Ayan mga kadusanan, amo nang dalo ng finished product mga kadusanan dito sa Magpakaon na mi Oo, mapakaon na mi paingon na mi mapakaon mga kadusanan. Dalo na namo dito mga kadusanan. Okay. Ayan. Ato ta dito makalusanan ta. Dito. Tara, go. samahan niyo kami. Let's go. Mga kadusanan ang paspas niyong maglakaw. Ay, hinay-hinay kayo. Okay lang yung pagkasalan. Mga kadusanan paingon mi sa kanang lugar sa mga lumad diri sa Apa-Apa Bangonay Habonga Agusan del Norte. Ayan mga kandusanan mo ning mga balay sa mga lumad diri sa Apa-Apa Bangonay Habonga Agusan del Norte mga kandusanan. Ayan. Ayan mga kandusanan. Nakaingon gyud tayo sila nga kanang kay hapit naman ang Pasko mga kandusanan no. Nalipay gyud taon sila diri mga kandusanan nga. Sana. Ayan. Yaan nami diri sa mga atong mga Yan kami sa among reception. Mga kandusanan na ami pamasko sa inyo, binignit. Ayan. Muni lang mga balay mga kandusanan diri mga kandusanan oh. Ayan. Ayan mga kandusanan nilang mga balay mga kandusanan ha. Ipakita na mo mga kandusanan nilang mga balay mga kandusanan diri sa Apa-Apa Bangonay Habonga Agusan del Norte. Mo ni mga lumad diri mga kandusanan. Mga balay sa lumad. Ayan. Ayan nag kandusanan oh. Ayan, mga kandusanan, no, happy kayo ang atong mga kandusanan diri sa Apa-Apa Bangonay Habonga Agusan del Norte. Last star mo, last star. Last star, dali. Mga kandusanan ilibot ang ilang ipakita ang ilang mga balay mga kandusanan Human na makita. kandusanang Dito, Gloria. dito. Ay sige si ato sa Ito, ikuan. ilibot sila para sige. makita atong mga Ayan mga kandusanan ha. Ayan. Muli lang balay diri mga kandusanan. Ayan, happy kayo mga bata mga kandusanan no. Kanang nagkuan gyud tayo sila nagline sila mga kandusanan. Ayan, mga very good kaayo. Mag-hi kayo kay live ta karon. Hi mga kandusanan. Yan, ha ka na. Yan. Hi mga kandusanan. Ka mga cute mga kandusanan no. Salamat. Ayan sige, pag-enjoy mo dira sa kanang binignit nga kanang gihatag sa mga kandusanan. Team kandusanan. Kalimutin. Ano mga kandusanan no, happy kayo sila mga kandusanan no. Happy gud kayo ang mga bata diri mga kandusanan. Muni mga lumad diri sa Apa-Apa Bangonay Habonga Agusan del Norte mga kandusanan no. O di ba? Sila itong mga, mauning ato ang mga kababayang kahandusanan. Dari sa Yes. sitio Apa-Apa. Alin mo diri? Diri lang. Alin mo pala. Sinasunod na imo. Ayan. Dili man, oh, picture man, picture. Naapa diri ate, aliti diri ka. Di, pagkuanti. Ay kaulaw ti. Para ni sa inyo. Para ni sa inyo. Yes. Ayan, para na sa inyo. Kandusanan. Ayan, lipay gud kayo sila mga kandusanan Aliti. no. Ani gid mga kandusanan ang team ka na. First time pa namo nagpiling program mga kandusanan. Yes. Para diri sa ato ang mga kababayang lumad yung mga kandusanan. Dili pa ni mao mga Oo. kandusanan kung maabot ang panahon nga nami pundo sa team Oo, kandusanan every week damo ni buhaton. Oo, para sa Bisan- ila mga kandusanan. Para malipay ang mga lumad diri mga kandusanan sa muting mga bata diri mga kandusanan no. Yan sila. Morning atong mga kababayan, mga kandusanan nga mga lumad po diri. Yes. Sa sitio Apa-Apa. Sa sitio Apa-Apa Bangonay Habonga Agusan del Norte. Bye-bye ta. Bye-bye. Hi mga kandusanan. Ayan si Antino. Merry Christmas. Merry Christmas sa inyong lahat. Mamas mo. Ang Merry Christmas mo. Ayan mga kandusanan ha. Mga buutan gud kayo sila diri mga kandusanan no. Nagid sila disiplina mga kandusanan. Ayan oh. Oh, ayan. Muni mga naglingkod diri mga kandusanan no. Oh, di ba? Ayan. Napaboy mga uban diri mga tao diri mga kandusanan.
Muni mga lumad diri sa Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Buhaton at para sa mga kandusanan, istasyon. Burgor. Dili kasi kanang anak kanang sampurado na. Okay. Isa. Sunod mga kandusanan, butangan ng ginamunag munggos mga kandusanan. Sa karon wala ko Okay, ginam... okay. Manapak man siya nga naagap kun siya halong Yes. vitamina mga kandusanan. Ayan. Very nutrition kayo ang kanang kwan mga kandusanan kanang kay adunay gibutangan ng mga kandusan kanang kamuting kahoy o kamuting ng talbos. Oo. Oo, ganon. Tapos kuan siya, manapak ang manapak mga kandusanan na karni, na carrots. Yan Yan. siya tanan vitamina na ana sa manapak tanan ni Yes. sagol dihaan namo sa biblik namo. Makatagpod mi og mga nutrition sa mga kabataan diri sa mga kandusanang lumad. Correct. Dili, ano, di ba? Yes. Mo ni nakauno na ang mga kandusanan og feeding program kay usa man po gi-support ang asa. Oo. Ang naghatag og sa kining feeding program namo karon mga kandusan, isa pud ang asa nag-support sa amo, naghatag sila og manapak para pud daw ipakaon namo pa feeding program. Mo na kami ang ni-handle mga kandusanay, isa pud mi nang support, isa pud sila nag-support ang Oh, thank you so much sa Thank you. sa nag-sponsor Oo. nga taga-asa. Thank you so much talaga. Thank you sir sa Ayan. inyo sa manapak nga inyong gihatag sa amo. Nga pohon sir kung naapay another na po din yung hatag sa amo ni po din abot sa ila gihapon sa mga kandusanang lumad. Ayan. Busy si kandusanang Chora rato si kandusanang Chuchay, mga kandusanan, no? Ayan. Ilag yung giayo o cater ang mga lumad diri sa Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ayun, kandusanang Laika. Mao na siya po mga kandusanan, nagampo jud ni mga kandusanan nga. I hope nga naay magdaghay makakitaan ni nga among gibuhat, ayot nga. Masuportaran ninyo ni sila. O kung kinsa tong naay mga malumong kasing-kasing nga makasuporta pod ani sa ila nga. Bisag iyan na ginagmay. Bala ginagmay mga Oo, tabang basta mga ginagmay kandusanan, lang, no? At least kinasing-kasing nga paghatag. Sa karon gyud mga kandusanan, wala pa gyud may pundo mga kandusanan, wala pero pa. naning kamot mi nga makaluto gyapon mig binignit para sa mga lumad diri sa Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Mo na siya mga Norte. kandusanan oh. Yan, busy yung ano natin, team kandusanan dito. Hatag sa mga nagpila din ng lapita. Oh, bisas niya. Sige, oh. Ikaw mo nga. Pagkabusog mo. O, dali, oh. Di pa, oh. Kamu ha may ijukuan. Dili ka mo? Sige ra kay. Dai dili si. Kamo. Dili pagbilin. Ayun mga kandusanan, no? Lipay gud kaayo ang mga kabataan diri mga kandusanan, no? Mga lumad diri sa Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Sa kanang gamay nga tabang mga kandusanan sa ila sa pagkanang hatag sa ila og binignit mga kandusanan. Bisan gamay ni mga kandusanan pero dako na kayo nigtabang para sa ila mga kandusanan. O, di ba? Busy kayo si kandusanang Chuchay mga kandusanan, no? Okay. Daghan kayo ng pila diri nalipay jud sila nga nabusog sila karong mga orasa. Ayan. Asa man ang kumalit mag-picture ta. Para magtapog ta, mag-picture ta mga bata ali mo kay aron. Hello mga kanusanan! Thank you for watching! Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bird, Anin Noon. Bye! Thank you so much!